Dadon sa City Hall mga kabalaka sa mga residente sa sitio Sandayong Barangay Buhisan kalabot sa road widening project kini human nga miduol kini sa brigada no sa PM Cebu. Kini ang gingon ni Cebu City Mayor Nestor Archival human sa dialogo kagahapon adlaw kagitambungan sa Department of Public Works and Highways kon DPWH, Environmental Management Bureau kon EMB ug uban pang ahensya. Matod ni Archival nga mopatawag siya og tigom sa mahingtungdang buhatan aron matubag ang isyu sa posibleng pagkaapekto sa tangke sa tubig sa komunidad ug masiguro nga adunay igong panalipod sa dili pahingpit nga ipadayon ang maong proyekto. Kapin 30 kapitanong pamilya ang mitambong sa dialogo sa Buhisan Barangay Gym aron ipadayag ang ilang kahadlok nga mabalda ang supply sa tubig kun kutkuton ang bahin sa daan nga duol sa tangke. Base sa kasabutan dili una hilabtan ang maong dapit hangtod nga matukod ang bag-ong tangke sa tubig. Ang 280 metros nga road widening project adunay gibanabanang budget nga dul-an sa 1.2 milyones ka pesos nga gipunduhan sa Department of Public Works and Highways kon DPWH. Ilang concern ako ning dadon sa City Hall meeting din ako ang mga concern ng mga offices kay nagsulti man ang DNR nga ang kaning expansion sa daan ang nag-regulate ani ang City Hall. So karon na aging ala na to excavation permit o hauling permit. Ako nang gitanaw nga wala pa man na renew, sila nang i-renew kunya pagkahuman o that's the time na sila magpadayon. In the heart of changing lives, kini si Brigada Joel Gonzales Acedo sa 90.7 Brigada no sa FM Cebu, the Music and News Authority.